Unya nasuta mga kaigalaan atol sa investigation nga sa 8,000 kapin ka mga ghost ka mga flood control projects nationwide, dunay 400 kapin nga mga ghost projects. O yan ang ghost projects nga 400 kapin, panahon mahigalang BBM 2023-2024 og hantod ron maoy pinakadaghan indekin nga mga ghost projects. Straight to the point. Tagantanig pagtagad rubuntaga mga higalas tuban-uban karon ning atong tulumanon inyong tulumanon. Straight to the Muna point. nga medyo off mga paminaon nga gusto gyud mahigala to sa Hontiveros gikan gyud sa 2016 to 2022 mao gyud yang imbestigaron. Okay ra na pero ilahos sa 2025 kay di adri ang daghan. Nasuta nga pinakadaghan nga flood control projects nga mga ghost di sa 2022 to 2025. Sumuna nga kung imbestigaron naman lang, sige imbestigara tanan. Pero itaw kalimtining panahong BBM ron nga niya ang mas daghan nga mga ghost control projects. Ayaw unta mahigalag maklaro-klaro tani kay dunay uban mga kagilaan mabalaka nga momarcha kay kanana ang basig mawagtang si Marcos mo pulis si Sara. Pero ang uban mahigala momarcha gyud kay Budiman Marcos resign, gumikan mahigala sa pagka incompetent nga pagka-leader, kung di magani kawatan incompetent. Nga naman ang tugutan ta nga wa say kalabutan, so incompetent siya, incompetent nga leader. Ang uban dili mo demand pero momarcha ta aron nga mahibaw sila nga wa ta kauyon, unsatisfied ta ining mga nahitabo karon nga mga investigasyon.